So karong adlaw guys, mamasol tag banak kay wa na ko kangadtog bebayon. Atong i-try og adto guys kay wa na ko kapamasol. Dawa po tay lingaw ato ta atong suwadyan og pamasol. So di pa ta mo ngadto, maghimo sa taog paon sa banak. Magkuha tag harina atong masaho na. So tay pakita ninyo ang akong pagmasa sa harina. So mao din ig harina guys. Kana mao na itong himuon karon nga paon sa banak. Ato nang masahon. So diri ta dapit sa door sa may tubig para dali ra ta magakuha og tubig inig masa. So let's go na guys, magmasa na ta. So mao na ni guys, kuha na ko og harina gamay. Di na to daghanon kay kaning mahimo ani bisag igora ka pila ra ka kuan, pila ra ka jabo nimo gamay ra kayo, daghan na ang mahimo. Kay kuan man paon ra man lagi ginagmay ra man ipaon mo sa banak, ipatong ra man na sa taga. Mao na nga gamadyon ra natog himo. Kay kaning bisag gamay aron daghan na mahimo ani. So, mao na guys. Nabutang na naho, naaraw. Inga na ra kagamay guys, na guys. Inga na ra kagamay ang atong paon. Ja butangan na natog tubig ha. Naman muna natog butang og tubig. Kay para dili kaayo mabasa atong kuanan. So magkuha ta og baso gamay kana atong sudlan nig tubig. Kabo ta gamay diri. Ja atong naman namon. Kuha ta diha gamay ana. Bubo na to. Tangan to gamay ana. Ipakita ninyo ana. Ana, ja kumuto na nimo masahon. Aduhon og masa na. Ana mura kag nagkumot og YouTube sa imong uyab. Mura na ko kag nagkumot-kumot ani guys. So muna na guys, na ingana na nagpilit-pilit na. Na mura na siya og ugmo og muta. Ana na guys, gamadon ra nato kay kaning kuan banak nigpaon nimo ipatong ra naman sa taga. So ipakita na akong taga karon taon atong pasol. Hindi mahuman ta og masa. So mo na guys, atong inganaon ra kay di na to palabihan og daghan ang tubig kay kung imong daghanon malata na malanay. Di na nimo mapatong sa taga kay muhumok naman na, di naman na mo gahi, di na mo pilit. So mo na siya guys. So ipakita nimo ang final product. Muna yan na ra guys. Gamay ra may mong paon na ni. Ako ka pagit-on niya guys. Pagit-on ta mo sa pagpaon na ni. Ana. So na natin nahimo ha. So ato na pong kinahanglan karon ang sabod. Pan atong isabod guys. So na naman ko pan, napalit nga pan. Akong kuwaon sa ipakita ninyo. Tabangon nga pan kay para mulutaw guys. So diara guys. Morning pan guys. Kung napalit dos unahan. Gani ra sabod. Gagmay-gagmadon naman na nimo tipakan ra gamay nga na tipak ga. Imo tong pinapinahon sabod nimo sa dagat sableg. Mura kag ni sableg og pagmamahal ni Ja. Okay, mao ra to. So ano ning i-ready? Pagagahion na to kay na dagan-dagan na ho, murag basa-basa ho. Mukumok pa. Kailangan mo sakto sa kagahi guys. So tayo pakita kung pasol nga gamit. Mo itong gamit sa pamanak. Kani guys, pataw ni siya guys. Pataw sa inigitsa nimo para kusog para makitaan po din kaon sa banak mo nagtaga ang paon guys ha. Ana guys oh. Ano siya guys. Ako nang gibutangan og yan ni tip ni siya guys. Tip kay para makita ba kung atos ladyo nga dom ni dagat lagi mo gitulo taw ladyo man nato. Makita na to kung hapon-hapon na ta pagkita gyapon ta kay kuan man na may puti nga atong gipapilit kani kahoy ra ni ang himo gilambod ra na ho ana ja mo ni isang pok isang taga diri na to ipaon ang kuan harina. So example ingani guys ang harina magkuha ta gamay ana ato nang linginon na to unya
Nga na guys, itaga nimo ana ana nga humukumok pa. Yan na. Yan na kurma guys. Dait sa nang sa dagat para nagkaos isda sa bana kay niingon largod hatagaan. So mo na to, moadto na taron og baybayon, manabod ta. Una bay banak muduol atong testingan ha. Kay wa mo ko langaw, ito ta. So ito na ni balik upuan. Yan na. Taod guys. Yan na guys ang kinabuhis mo na nagat. Da kani kani balik na naghanap pa guys oh. Na guys, ay kung ipalit ani media pero aron naghanap og nabilin. Aron naghanap na kung kuan ani nagamit. Dugay na nihong gipalit pero mao ra gihapon naghanap og nako kanang nabilin. Hinagmay raman guys. So mao ra to guys, ato ning butang. Kay moadto na taron sa baybayon. So moadto sa ako kuan kay magkuha kog sudlanan nato sa subad kay basin di makasubad ta. Okay guys, what's up guys? So nawari ko guys di ara day. Mo na ato sudlanan. Kani daghan puno dun ni nay banak ron. Mo ni guys. Sudlanan na nato kay basin nay banak. So ibutang na natong pasol nga na diha. Ja kani kay di man ni pwede bas-o na to kay di na nato masabod, madugmok. Kani pod tong paon diri ni sa bursa. So sa kilid. Okay kani bitbiton ra ni. Pwede ba ipatong ra diha? Ana. Nara na guys so. Na guys. Nara lagi patong ra na para di mabasa. So sa itong dugayan, moadto na ta sa baybayon. Manabod ta. Subad na tong nabay banak manuol kasi hindi makasubad ta. And guys, so before the month to magkalo ta kay init. So dati itong sarok para di kayo init. Ano na guys para kung kanang 101 naputay kalo, naputay pandong og init. So mo na ta ready na katong sabod o katong pasol. Yan na natay paon-on na gihimo. So ato na ta padong sa baybayon. Biyahe na ta padung baybayon. Arito sa mga way samok. Ang mga banag guys di na mo ngadto sa mga ligo kay samok na. Okay, lagsong na ta. Tingnan lang nato guys. Nulingaw ba? Kinabuhi guys. Nulingaw ra na problema. Ang yain mo rin lingaw-lingawon. Di ka padahas sa mga problema guys. Kay madaot na. Okay, nakita na ang baybayon. Na arang lamian dagat eh. Arang tinawa. Nih. Sakto ko din ron. Sindiag na aron. Dito tadapit sa landong ha. Ha, kay. Dito tamang sabod-sabod. Dito tungod. Diha tungod. Atong sabod-saburan og kaning pan. Ibutang sa na to. Kay manabod na taron. So ipisto ang atong kaning kamera. Okay, so manabod na ta kuha ta og pan atong itry og sabod-sabod diri sa dagat sa atong spot nga kamaslan. So diri ra ko dapit nga na itong sabot ni kay makita ang nigbanak ron makasambat ta. Makasudan jud ta. Libre na sudan basta makasambal lang ta. Basta na iba. So, testing kag sabod. Ana. Silahan ng banak guys. Kay ang dagat. Magyaningan na guys. Bukal na guys. Basta na banak. Sila man ang kanuna. Ang banak po, di po ka ng pagsa mo, kuan mo, musikbang. Ang banak, paspas na. Kaya daghan na sila ilala lang uro ng imong paon nga gisabod mo na ilahanan guys kung na may lang gitawag nga mayon sila banak pero bugaong dito di na mao kaya ang bugaong mukaon katagsar na minaro ba tikbang nga
muhawa na pod, sikbang na pod. Pero banak, sige rin nag-inguna, mabaw ra kadyo, kisaw kadyo ng banak. Muna ito pamanid anon guys, focus mo sa dagat. Basta bukaw na ron, muna na, gianod na katong sabod. Pero to ha, so maghuwa ta guys, patient is the key jud guys. Kay, nga no, nga naman ang gitudlo sa Ginoo nato nga dapat patient ta sa mga sa itong gusto. Kay, the more nga dugay ka naghuwat, the more nga ma-appreciate nimo ang usa ka butang kung makuha nimo. Yan na guys. Muna itong lesson for today's video. Sa video na to guys, i-upload natay lesson nga makuha. Atong i-release sa atong kinabuhi. Para napoy meaning ang atong pagpamudo diri sa kalibutan. So karon naghuwat ta nga mudo lang banak, may nakakita nga banak. Way na saag nga banak. Kung sabon na putakot to. Ano guys? Kuha gyapon ta guys na guys. Pang guys. Ato paksian gamay. Di na to daghanon kay dali ra mahurot. Ja dugay ra pagbanak makakitaan eh. Nga na ra guys. Sabon mo. Basta mo bukaw na lang guys. Sa naalaman guys. Ampo mo na para malingaw ta. Kubadet ta para kita mo ba. Unsay porma ning mga banak. Basta kan usay isda. So magtambay sa ta diri. Samtang naghuwat sa banak. Andot tag dagat guys no. Andot diri sa amo guys. Kuan dagat. Tinaw ba. Huwat sa tagay sa banak. Ilahan man ni mo ron. Pagit unta mo kung naalaman sa banak. Untag na banak. Para makita mo. Ini sikbang nila sa atong paan nga gisabod. Madong tag naa ba. Balag di kakuha basta naalaman. Para makita mo nga ning dugok sila sa paan. Arang ka mingaw man ron. Dito dapit guys ha guys. Ay pagkita nyo guys. Nga to dapit. Nga ka na diha. Katong baya. Ang dako. Guys, na ini sikbang ganina sa tong gisabod. Pao to ha. Naadyo guys. Murag banak na siguro ni. Kaya na guys. Oh. Ano na nikbang guys. Kaya pagkita nyo. Masikbang. Takot to ron. Okay. Hapit na. So. Hapit na. Tamas bildo guys. Buwak ta. Nawa mas nanikbang guys. Ano lukang sabon na dapit. Ha, sabot ako to. Para makita ninyo. Una yung musikbang. O di. Bao, mas garo na guys. Yung kisaw. Na. Ato tistingang sabon. Tingan kung maob dyan iba na pa. Man. Isa. Kuha tayo pan guys. Sabot. Nga na dyan guys. Duko-duko ta guys. Ang banak maro na kadyo. Kita gamay ka kisaw. Sibat lang ko na. Basta na itaw. Maro ng banak. Basta na musikbang ni ron. May lahan ng banak guys. Sama na mo bangga. Suga po sug. Ano man pa daw sugot at itong sabod. Suga. Di na. Panak to guys. Na guys. Sana, kita mo. Para o. Bukaw na. Sana may banak guys. Tinuod dyan eh. Banak ni. So, masol na ta guys. Kaya na banak guys. Bukaw na guys. Pero gamay rin nga banak na. Okay. Nga na masilag ko. Ano? Mura mag. Anang di man daghan. Na guys. Masol ta guys ha. Okay. Banak doon ni guys. Ilhan na. Na o.
Gagmay maning balaka guys. Pero i-try naman nato ni. Ba guys ha. Subad mo guys, ampo mo guys. Pero natin. Ay guys ka. Ketawaan naman tang Andro. Ay sabat bro. Dali banak bro. Lambod pa oh. Para si awa. Imbis na naibanak, gilambod pa. Hindi makasubad ka guys ha. Ampo mo guys. Ano guys, di na dalaw mo. Ano ako guys. Suntarong ko na itong mic guys. Kaya si mahumit dagat na. Delikado. Hala ba na kayo guys. Ito araw. Banak. Waslaom guys. Ito ang ito unahan. Ito guys ha. Ito ang pitig banak guys. Tingnan. Magwawa man. Gamay talaga ni. Karang ga ilang. Tunturong mo itong paon. Tang. Baon. Tama. Basta lagi pagkahimo na to guys. Kasi awa nitong pagka pinaspasay mo ko na hindi nalian ni. So, sabog ta kay para ang banak di mo layo. Bura na. Subad mo ta guys. Ang prito na ba? O pang suba. Banak dito ganina, klaro guys. Kaya ang gusto ganing sikbang paspas. Hindi mo kita arog subad ay. Kay kuan man. Gamay mang grupos banak. Busog siguro po ni. Nanasigbang ito. Araw. Sa guys, dara guys. May pagkita nito. Wa na po dong. O dara. Taghan siguro ni. Maglabay-labay na lagi. Dagko. Makita dia. Wawa man. Maro ang banaka. Ganina rin eh. Sigog. Igo na lagi mong pakita. Mawa na po. Ito ah. Udah po. Bisa dia ay. Guys. Ikaw na itong paon guys. Igo naman. Maro man di om kau ni taga. Gamay rin ng grupuhan eh. Oh. Nalaw. Nas tungod. Bau masiro po na. Hindi. Karagay. Ikaw na. Hindi. Kan kuwan lagi. Gamay na grupuhan ako. Upat na silo ni. Katong marang baga mo bangga so sila. May ilugay mo kun. May kuha brad. Anong inasa mo? Nawa naman sila paon eh. Kabagpuro guys. Yung mura nagminaro, nagbanak ron. Mao, dahil wakan ah. Sus na amdes tungod. Yay. Kaway ayo ni. Di am na nagsambid. Ay. Pagkaway hinungdan.
Okay. Ito kay murag lamlaom guys. Time ito karon. Pag usara lipay na. Ito guys. Hindi. Di man ko. Iutong. Jado. Nah, guys, pero gamay ra sila. Di daghan nga grupo. Tuhon. Kumadyon to paon para isujok. Sulat ko ba. Tigling ka to ni panaka ba. Ha, saburan na ako guys. Atong paon guys. Gamay na sabon. Ana. Purutan ni ron laut ron. Ito sabon. Isa. So karon na zero ta pero okay ra na kay nga na man jud nang pagpamasol di man jud permi nga natay subad unsa usa pa maunay atong kuan kanang kuan og lesson nga dapat kamauta mo huwat sa saktong oras kay maunay kinahanglan para di ta ma-pressure sa tanan sa dapat magpasalamat gyapon ta kay nakaya atay grasya gyapon bisag wa tay subad dong grasya ang pagmata sa matag adlaw. So mao to guys, salamat sa pagtan-aw. Puhon mamasol na pud ta, madyon tag makakuha ta sunod. So bye bye.